Pagbaha sa nagadiang dapit sa Eastern Visayas, ilabi na sa Samar Island ang inanay ng mihubas. Sa Northern Samar, gipaubos na sa state of calamity. Ano yung report ni Femari Dumamo? Matod sa Office of the Civil Defense Region 8 Director Lord Byron Turicarion, nga panagsang pag-ulan na lang ilang nasinati sa nagkanlaing dapit sa rehiyon. Ilabi na sa mga lugar nga grabing gibaan gahapon. Sa Hipapan Eastern Samar, padayon pang gibaan ang pipila ka barangay niini. Gitugan ni Vicky Abistros ang Hipapad MDRM officer nga ganiyang alas 5 sa buntag inanay ng mihubas ang baha. Gahapon sa hapon niabot pa sa 25 feet ang giladmon sa mga lupa nga mga dapit. In Hipapad, yung Hipapad kasi is more of a catch basin natin. So, although the water is subsiding, hindi lang tayo makumpante because we still have range that is being monitored. Sa Northern Samar, mato ni Josh Itchano, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer, nga dunay ubang mga lugar ang mihubas na gyud ang tubig baha. Apan sa mga low-lying areas, padayon pang sa tuhod ug hawak ang giladmon sa baha. Sa gipagawas nga data ni Northern Samar Governor Edwin Ongchuan, moabot sa 370,000 ka mga tao o 74,500 ka mga pamilya ang apektado sa lapad nga pagbaha sa ilang probinsya. Tungod sa walay huno nga pag-uwan sukadetong Sabado hangtod gahapon tungod sa shoreline, mabot na sa 796.6 millimeters ang gidaghanon sa tubig ulan nga nabubo sa ilang lalawigan, partikular na sa Katarman. Subay niini, gideklarar na sa gobernador ang tibuok lalawigan ubo sa state of calamity. Nanawagan ang opisyal sa lalawigan og tabang, mga pagkaon, mainom nga tubig. Ang usa sila magikinahanglan, lakip na silang panawagan. For of course yung sa immediate relief food banks, then if they have funds for early recovery kasi tinamaan yung agrikultura natin. Sa talaan sa OCD8, moabot sa 32 ka mga lungsod ug syudad ang apektado sa baha. 491 barangays ang apektado. 96,000 families o moabot sa 407,000 ka mga tao ang direktang apektado sa baha. Ang OCD8 padayon pa nga naka-red alert status samtang nagbantay sa dagan sa panahon. Oba ni Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.